Raukaka Beach Reserve, beach access. Overnight camping between arrows only. So, diri lang pwede mag-overnight. Mo ni siya ang overnight camping for self-contained vehicles in designated site. Playground. Hotel. Ang RV pwede siya magstay for one night. Unya na sa playground na ay hotel dire. Tama ang sun. Sugod pa. So na sila bahibalo dire. Coast Care, Raukaka Beach Community Coast Care Project. Rainbow beaches, dogs, horses, and vehicles. Okay. No bins, no rubbish, better beach. Tanawa lang na, oh, it's so nice. Grabe ka, white ang sand. Halaka. Unsa namang ninduta diri, oy. Halaka. Kawaw, jud ka edin he. Tanawa ang sand, super white. Super white, super white. Super white. Dili lang kay ang sand, ang super nindot, super view sad. Kanang bukid din ha, mao na ang Fangari Heads o Manayaw Mountain. Hasta ilang sagbot o gwapa kaayo. Akala nyo patay na yan ha kasi brown na pero hindi. Grabe. Hi, hello, hello, hi. I'm here in Raukaka Beach. And how you see my view here, it's so wonderful. The beach is one of the top best beach in Fangari, and come join us in this afternoon to enjoy our beach. Dili ko maligoy. Nagkunsa na mi diri gikan mi sa church unya kuan lang dahil mi wala namang goy activity pagkahapon. So mo na nga mag-beach na lang mi. So mag-nature mi. Manya karon na mi dami diri karon sa Raukaka Beach. Dakuan sa kani siya. Pinig dakuan nga beach. Pinig yung taasan ni siya nga beach, no? Sa inyong nakita diha oh. Ana siya diha. Pila ni siya ka kuan kilometer nga beach oh. Unya ang iyang kuan, ang iyang sun, it's so much. O ang tubig as well, it's so much katugnaw, ho. Mo ni siya dinhi among beach tanawa. Among beach ha. Unya grabe ka clear kayo ang tubig. Unya perti kanindot. Tanawa ra gud ninyo oh. Oh tanawa. O nindot kayo ang amo ang beach dinhi. Unya perti kalimpyo. Perti kalimpyo kayo sa among beach. Look at that. Look at that. Perti, grabe ka nice. Grabe ka nice. Makaingon kita og wow. So much. So much. Grabe gyud. Grabe ka nindot. Grabe ka nindot kaayo sa among gikuanan karon diyan. This is Raukaka Beach in Fangari. Onya, kung gusto mo anhi dinhi, naa sa hotel diri, nang ay Raukaka Cafe diri. So, pwede ka makaligo dinhi, pero dili bawal bisag asa ka maligo. So, naay designated ra nga kaliguan tungod kay dagko kayo ang balon. Oh, tanawa ng balon ninyo diha. Oh, dagko kayo ang balon. Hotel na diha. Mga kaadya. Raukaka Hotel. While may nagkaon, napakahon po
anang itaas. Sugdan na nato og lakaw diri. Na nato dili ugit saan ni magmahay ani atong laag. Mo nagkanang bantay. Give the plants a chance to grow. Well done, Ramram. Muna silang na nagbantay sa nangaliko. Fine kayo ang balas. O, tanawa o. Pretty kanindot. Wapag kayo diri di mo magmahay mo ani mo din mag-spend sa inyong holidays. Oh, sa nakadag ko sa balado. Pretty. Good for surfing. Pero lamay sa juga yung tubig, matintal juga kaligo. Pinakarunong ang pwedeng inita. Init kayo. Ipugnong pa yung tubig. So kayo lang ibukatan na nila nang nagsanay. Dili sa ka magbahay sa view. Alam ba kina sila sa doon? Pwedeng ular yun kayo na. Indot kayo ang waves tanawon pero naligo kahadlok. So muna ang balod. Pwede diri mag surfing. Okay na may club diri pag surf. So muna nga ako maligo diri. Maligo diri na ay designated lang yun nga kaliguan. So kananadya kay naay nagbantay diri. Naay nagbantay diri sa kaliguan na niya. So dito ra gyud ka sa ilahang dapat nga kaliguan. Oh, birthday kanindot, birthday kanindot. Birthday kanindot kayo ang beach diri. Tanawa ang tubig, super clear. Super clear, super kalimpyo kayo. That's the view. Ay, nabasa na ko Unya, kada na diha, mo na diha ang Manaya. So, na diha ang Manaya. So, wilting yung kayo din sa Klamada nga beach. Wilting ka din sa kayo nga beach. Yan, dahil nangaligog na rin ang siksik is matanan tura o nag-sunbathing. Ana diha, kanang naisakyanan, diha nga part ra ang pwede nga mag-swimming. So, na nag-swimming diha, kanang nanlakaw, di ka na sila nag-swimming. So, mura na yung part nga nag-swimming, kay kanang gabantay diha mo na speedboat nya kanang naisakyanan na diha ang gabantay. Then kana sa diha nang sunbathing na siya dinha. So karong summer pasugod na ni karong summer dinhi nga mapuno na ni dinhi ang Raukaka. So grabe ka na, since my first time ani dinhi sa Raukaka, wala ko expect no ang nani ay kagwapa. Grabe. Ani kagwapa ang Raukaka. So come and visit Raukaka Beach, especially this coming summer na. Enjoy with your family. Enjoy sa Raukaka Beach. Sa nakasinaw, sinaw kayo ang ilahang balas. Wala siya, linampasukan kita siya with wax. Ana ang beach diri sa Raukaka. Dili gid mo magbahay mo
gikan kag Buklan, paingon ko diri sa northern part. So kung ana ka nindot diri ang Raukaka Beach, it's so amazing. It's really amazing. Look at that water. Look at that one. Ambot lang ko ang kuan karon kanang upas ba ni o tao ba ni? Wala ko kabalo kung unsay sistema karon, tao ba ni or unsa ba? I don't know if it's low tide or high tide. Wala nang akong anak kadora. Ram! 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 Grabe, Ram! Ang mag-swim dito ra sa anang naiflag, kanang naiflag din ha. Oh, ihara ang mag-swim. Dili dili. Dula lang. Oh, oh. Oh, unsa ka kuan, unsa ka kuan kayo ang balas birthday ka clear. Mirror. Cloudy lang siya karon mo nang dili kayo sa nindot og kuan kay cloudy man. This is also considered as bird sanctuary. So, night time yan ay maglakaw-lakaw na small birds. Partner sila. Yan, nag-mating din na sila. Nag-date na sila. Tanawa. Wala diha ka sanctuary ni diri-dagan nito ay mga small birds. So, to preserve it. Sana all ang tanan na kagukod-gukod, no? Sana all. Hanggang tingin lang tani. May pang bird na may partner. May kagukod-gukod. So much. Sana kay oras o nag-prepare naman sila o nga manguli. Nag-prepare na mga lifeguard.
nindot man gid pwede diri magpa-picture kay nindot og view. Imong background ang dagat o ang dako nga mountain, ang Manayap Mountain sa Fangala. So, today ay dagat po. Fine kayo ang bus. Planning to come back here again. Nag-iisang pine tree sa Raukaka Beach. Sa kilid, dara, nag-iisang pine tree sa beach. Ako na, so manguli na mi. Anya. So, next time, aran, hulad ako kayo nga shilra mo? Lagi, mo no, ang gilabas siguro. Ay, dili din. Yeah.